Usa sa mga pangutana nga lisod tubagon sa kinabuhi og naay mangutana nimo og nganong kana mo imong gipili nga kinabuhi. Kamo mga minsog, naay mangutana, kanong gaminso mo pug kamari? Di ba mura kag masudipan? Di ka katubag. Pangutanon nato ni mga madre dinhi, nganong gamadre man pud mo sister? Di po na sila katubag dayon. Adto pay pangutan-og sa imong favorite color kay mo tingog ba na diretso. Niya mangutana po ta sa mga mga minyo. Nganong nagpakalagas man ka? Nga unta mo ni maayong kag trabaho, gwapo man ka, gwapa man ka, maayo man kag pagkabutang. Di na sila katubag. Kay naay something mysterious diha sa itong mga tawag sa kinabuhi. Naay deeper meaning and deeper reason which our very own reason could not fathom. Kaya naglambigit ka na og tawag sa Dios. Madungog nato sa Ebanghelyo karon, ni ay tulo ka mga gitawag manig would-be followers of Jesus. Nganong would-be? Kay wa pa man sila makahinayak. Tulo ni sila katao. Ato nintay sa tagsaon pagpamalandong kay naghulagway kining tulo ka mga tao sa ato pong kaugalingong matang sa pagsanong sa mga tawag sa Ginoo o sa hulagway sa pagkatinawag sa Ginoo pagka-disciple nato sa ato Ginoong Hesukristo. Primero, dahi tao nga murag hingkalit og abot, murag gahango, ma-imagine mo nga gahangos tingali ni ingon sa Ginoo, I will follow you. Bisag asa ka mo adto musunod ko nimo. Na matinga ka sa tubag sa Ginoo, iyong maginuog. Ang mga milo na ikaugalingong buho o ang mga langgam na ilang kaugalingong mga sag. O di ka kasabot sa lingwahe, anong hinjabag man ang tubag sa Ginoo? Mura maghinjabag siya nga ingon ang tao, musunod ko nimo bisag asa. Hingkalit mo siya ingon og ang mga milo na arabay buho, ang mga langgam na isag, ang anak sa taway kapahulayan. Una, mag-istorya sa tagsaning milo. Kaya may hinungdan, mag-isgo tag milo, mo kailag milo. No? Arabay hubo, gabasa ni Sonag, ang mga Milo. Ano? Milo, unsa maning, kaila ba mo milo? Kasi kailag milo, ane? Mo kaila, no? Ako kaila kog milo, kay taga bukid man ko. Kining milo, pamilya gunit sa mga iring, cat family man eh. Kining milo, kauban niya na mga tinggaong, mga anang marag iring nga gamay ni Pertalinis, nagsimod. Niya, aktibo ni sila og magabi. Niya, maadlaw, manago ni og buho. Buhi ni sila gabi, mga nocturnal creatures ni sila, taas nag-ikog, marag ingon ana, niya, parehag balhibog iring. Ito magputi man ang kombinasyon sa ilang bahibo. Manukob nig piso. Manukob nig manok o niya inikaon nila sa piso o sa manok ang tukbo nila ilang kanon kanarang atay og batikon. Ibili nila ng lawas. Una sa bukid og naay mga inaan bitaw matingaka nga inaan imong galumlom matingaka ini kabuntag kay diyan mo nay atay wanay batikon wanay tinaina ang lawas. Muna ilang paborito nga kanon yung mga milo. Asa man ni sila mo pahuhay sa ilang buho. Ang langgam na po na'y sag. No? Kailan naman tagsag. Pag ingon ni Jesus nga ang mga milo na ay buho, ang langgam na isag, pero ang anak sa taway kapahuayan, tabla rag ijang giingnan ang tao nga, do, kay bao ba ka sa imong istorya? Kay bao ba ka nga musunod ka sa ahong lakang, musunod ka sa ahong kinabuhi? Di sa tanang higayon nga naakay kapahulayan. You will experience difficulties and discomfort. So mo na unang leksyon sa unang tao sa Ebanghelyo karon. Ngagmusunod ka sa Ginoo, dili sa tanang higayon nga haruhay imong kinabuhi. Dili sa tanang higayon nga naa ka mahilaw na sa imong buho. Kay ang buho alang sa mga milo, mao to ilang place of security from enemies, place of comfort from predators.
So gituganan kita ni Jesus nga og mo sunod ta sa lakang sa Ginoo, og mo sunod ta sa iyang sa iyang tunob isip Dios alang kanato, andam gyud mo tilaw. Dili lang kay mo tilaw, andam tang mo puyo sa kinabuhi, sa kalisod, kapitos, kaapiki, kakulang sa seguridad, o sa laktod nga pagkasulti, kalisdanan. Ikaduhang tao. Ang ikaduhang tao, lahi kay si Jesus may nangimbitar. Primero, ang tao mahing offer, di ba? Ang ikaduhang tao sa Ebanghelyo karon, ingon ang tao, agiingnan ang tao sa Ginoong Jesus, sunod nako. Ingon pod ang tao, muuli sa ko sa amo, sir. Kay ilubong sa naho-ahong tatay. Ug imong sabton, murag naay minatay nga gihaya sa ila. Pero mao dili mo ibasabot ani. Ang language sa mga Palestinians is, ug moingon gani sila, muuli sa ko kay ilubong sa naho-ahong tatay. Wa na magpasabot nga naay amahan ni sa gibalsamar sa St. Peter or sa Gomez. Ang buti pasabot ani nga language is, huwata una og mamatay si tatay. Kay ini kamatay ni tatay, mahuman ni jaglubong, wa na ko'y obligasyon. Muy buti pasabot ani. Na ingon, murag harsh ang pagasultis, Ginoo, ingon na Ginoo, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. Sa may buti pasabot ani. When we follow the Lord, it demands an urgency. Dinalian ang tawag sa Ginoo. Di mahimo nga mo yung kang anhan ako, unja na ko mo sunod ang mga mutuman, ang mga buluhaton sa simbahan, Father, og mo retire na ko. O gitawag tas Ginoo karon. Urgent. Dinalian. O gitawag ta sa pagka-chapel president, o gitawag ka pagka-cluster leader, o gitawag ka pagka-presidente sa inyong religious organization, o ikaw napili. Di mahimo nga mayog, unsa ragwa na ko'y batang gamay, unsa ragwa na ko'y college, unsa rag mo retire na humbana aron ay matiman sa akong bahay. No. Discipleship in the Lord demands an urgency. Mabito mahitabo usahay nga ang pagsunod nato sa Ginoo murag katapusan na lang yugto sa tong kinabuhi. Anha na ta mo basag Biblia o magatinga na. Anha na po ta magrosaryo o hayao na. Moto na rosaryohan ibutang sa ato ang kamot o iniglubong, inighaya na to. Di na hinon magamit. Isa pa may magrosaryo na natasod ang lungon. Discipleship is karon. When the Lord calls us, we must respond in the here and now, today. Ngayon na Ginoo, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. At sa huwata nga mamatay imong tatay, ug musunod ka, sunod dayon. Urgency. So primero is difficulty to experience disciple or to engage in discipleship is to experience difficulty, and number 2, to follow the way of discipleship is a matter of urgency, and thirdly, saman sa ikatulo na hitabo, ingon siya, musunod ko nimo Ginoo or sir, pero muuli sa ko sa amo aron mananghid. Ingon na Ginoong Hesus, kinsa ganito magdaro nga magsige og lingi-lingi, dili haom sa gingharian sa langit. Nganong wa man tugutin ni Hesus ang tao nga mananghid? Kapila may pagpananghid? Pila may pagpananghid? Pero ingon man si Hesus, kinsa ganito magdaro nga gasigig lingi-lingi, di angay sa gingharian sa Dios. Buti pasabot, kung musunod ka sa Ginoo, kinahanglang wad-o nimo tanan nimo mga attachments nga makababag nato sa pagsunod sa Ginoo. Ngano man, tanawa sa kinabuhi, kinsa may mga tao nga atong sanghiran, ang mga tao nga tipik o kabahin sa atong pagpuyo. Mananghid ba di ka sa imong silingan o sa imong mga tao nga di nimo kailag mulakaw ka? Dili. Asa magkamananghid ato sa imong bana, ato sa imong asawa mo, paibaw ka sa imong mga anak nga mulakaw ko. Nganong mananghid man kanila? Tungod kay sila tipik o kabahin sa imong kinabuhi. Do you have attachments with them?
So pag-ingon ni Jesus nga akin sa to magdaro nga magsigig lingi-lingi, buti pasabot nga musunod ta sa Ginoo, ato day pong talikdan ang tanang mga butang nga giisip nato nga bililhon nga makapuli sa luna sa Ginoo sa tong kinabuhi. Ug unsa man ni mga attachment sa tong kinabuhi, daghan. Pwede nga kana imong kwarta, pwede nga kana imong juta, pwede ka na imong apartment, pwede ka na imong kwarta nga imong gipatihapan. Mga butang nga usahay ug mag-abusar kita, makapalayo nato sa Ginoo. So karon sa katapusan, mamalandong kita sa giingon sa Ebanghelyo karon. Sunod kanako. Isip pari, isip madri, isip katawhan sa Dios. Giunsa man nato pagsunod ang Ginoo sa atong kinabuhi. Manag-ing ka sa Ebanghelyo karon mo yon ang Ginoo og mo ingon tag sunod ko Ginoo nimo magminyo ko. Tabla ra ingon ang Ginoo kay bawo ba kag unsa ang kaminjoon? Daghang problema na imong anak nga badlongon, na imong bana nga bughuan, na imong binaji nga magasalig nimo. Gipakitaan ta sa Ginoo sa realidad sa unsa ang pagkasumusunod niya. Ang pangutana, kung kahibaw kita nga mao ba ni ang kinabuhi nga atong sundon aron pagsunod niya, makaagwanta ba kaha kita?